sa nahitabong pagpanulis diri sa may barangay Ermita niadto na kalabayng adlaw. Well, kada adlaw magyud ko mangayo og report gikan sa atong kapulisan og ganina as of ganinang hapon pag-istorya namo ni Colonel Cañete, naka-identify na ta og tulo ka suspetsado, pero kaning tulo ka suspetsado they are still at large, no, wa pa nato ni ma-arrest. So naghinaot ko in the coming days ato na gining ma-arrest, no, total hot pursuit operation man ni, continuing crime man ni. So hopefully within the next few hours or even days ato na gining madakpan ang kaning mga suspetsado ining pagtulis dito sa duha ka jewelry shop sa dapit sa Carbon. Dili pa pwede i-mention ang pangan aning tulo. Dili pa because of course no ila pa man yun ning nag-case build up pa man yun sila ani tanan, so we cannot divulge any information as of the moment. Unya na gyud nga makonkreto na gyud ang atong ebidensya, unya cases will be filed in court. Doon naman ito gipagawas nga pamahayag ang hepe sa Carbon nga posible kuno ang nagtulis sa Oro Sugbo sa nakalabayng tuig, posible nga the same personalities ang nitulis sa duha ka mga pawn shop diri sa may barangay Ermita. O si comment mo ani? Well, that is a very big possibility. Kibaw bitaw gyud nga sindikato baya gyud ni, no? So kung imong tan-aw ang ilang modus operandi, pagbuhat ana mura bag similar man gyud gihapon kayo, pare-pareha man gihapon og pamaagi. So that is not dili na layo, that is a possibility. Unya kuan sad mi ana, we are looking into that angle as well. Unya hayag gadako natay pulis nga mag-roving gabi kaisog ang mga tulisan makapahagit mani sa CCPO Mayor. Tinuod din na, no, mobila na akong giingon sa akong interview nga kanang kita diri sa local government unit sa Cebu City Government, wa gitay pagkuwang tingali sa pagsuporta sa atong kapulisan, mobitaw na nga demanding kaayo ko sa atong kapulisan labi na ang hepe kay wa man gyud tay pagkuwang in town. Maghisgot ka og paghatag og kanang mobility assets in the form of patrol cars, kita bitaw gyud ka ato bubudyon, wow ka buok, 8 ka buok ato na gihatag para sa police visibility. Pagsuna ko isip acting mayor hatag dayon ta, dili lang kay 8 ka assets, no, dili lang kay 8 ka mobility assets or police cars ang atong gihatag, napay 50 ka buok armas, long arm pa, no, di lang kay kana nang hatag pata og allowance sa tanan police basta mo report lang din sa Cebu City Police Office pila na sila kabuk, hapit 800 kabuk nang hatag da og allowance na nila, no. And not only that, bago lang maghatag na sad ta og kanang ipaato pa nang ipa-remodel o refurbish ang ilang headquarters diya sa Cebu City Police Office sa Gorordo, worth 50 million. So mingon jud ka nga wa gyud tay kakuwang aning atong pagsuporta sa kapulisan. Mo na ako demanding kaayo ko, and I'm very serious about this matter kay peace and order. Dako baya kaayo na og impact ang peace and order sa kuan, no, not only the public order and safety sa atong lakbayan, pero dako sa nag-impact sa mga negosyante kay ang uban ani mga negosyante mga hadlok na hinuon og kuan diri, di ba? Og negosyo diri kay tungod aning mga peace and order problem. So muna nga ako seryoso gyud kay ko aning peace and order problem, and I am very much kanang supporting ang atong kapulisan. Kung napatoy pulis nga nakaagi atol sa pagpanulis, delikado magkapinusilay, inig magpinusilay na mga civilian pod nga mga matay maamong na noon. Prior sa pagpanulis, doon na ba'y intel report ang ato ang CCPO nga doon na mga robbery group na naglihok diri sa Cebu? I don't think so. Otherwise, ilahan ng tingaling nabantayan. Pero mula gina kay nagpatrolling man to mga pulis dito, nagbeat patrol naman to sila, nilakaw naman sila ng area tungod lagi sa komando nga kinahanglan jud ta nga naa gyud police civility. Mula gina pero wa abtag mga 20 segundos humana ang krimen, no. So unsaon pa man pagresponde sa mga pulis sa katong panahon. Muna nga karon moving forward, move on na lang ta. Pangitao na lang nato ni ang kinsay mga suspetsado ani unya ato ni silang ipaagi sa legal nga proseso, unya atong pangitaan yun ni conviction
kay para mutagam gyud ning mga criminal elements nga mo ani-anhi diri sa syudad sa Sugbo.